Ginumanahakan ninyo. Manaw sa kanino. Ang santos na Ebanghelyo sumalang ni San Marcos. Himayaw ikaw, Ginoo. Unya bibiya si Jesus sa yutang puol sa Tiro, kung milakaw na sa silod ngadto sa lanaw sa Galilea, agi sa yutang sa Decapolis. Kung may usa ka tawo na bungol o kabang, nga gipadala sa pipila ka mga tawo ngadto kay Jesus, kung mihangyo sila kaniya, nga iyang kamot itapigon niya sa tawo. Busa gipadayon siya ni Jesus sa mga tawo. O gipunkog niya ang iyang mga tudlo o galunggan sa tao. Kaya gitutuan niya ang iyang mga tudlo o iyang gihikap ang biga sa tao. Kung nihangan si Jesus sa langit, nagpapaw siya o giningon sa tao. Ephatha, nga sa ato pa, maabli ka. Diha-diha makaduog na ang tao o maayon na siya konsulti. O ipinahan silang tanan ni Jesus sa dilig pagpanagilo-gili ang pisan-pinsan. Apan ilabihan ito o ilang panagilo-gili. O natingala pag-ayaw ang tanan o miningon sila. Maayo kayo bilang pagkabuhat ng tanan. Bisan dati ang mga bukol, iyang ihimo ng matagumog o ang mga amang nakasulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ikaw, Kristo. May bunta ng tanan. Kaya na kita karoon sa ikan kawaang tulong na luminggo sulod sa ordinaryong panahon sa ating simbahan. Kung atong mga pagbasa na Kristo may tungod sa pagkamaayon sa Diyos, na ang tanan ay ibuhat na maayo. Walang gisgutan, pwede ko sa pag-alo niya sa mga nagmasakiton. Makasabot kita sa himati, sa mga amang, bungol, o kahakutan, na gisgutan sa aking pagpilyo, na ingon, makakita na, unya ang buta, kung makadumog na ang bungol, maglutso-lutso na ang hapol daw lagsaw kung mag-awit ang amang sa kalipay. Kaya dito sa kamingawan ng dagay niya ang tubig kung may mga sapa na ang desierto. Ako sinuling babati ang kalipay sa mga amang kung makasulti na ang bumul, makadumog na ang mga bakul, makalakaw na, magsandiyak. Ububan pa mag-iayon ni Jesus kung ako na sinabi ini sa aking pinagmuli. Sa pananglitan, kung naidipirin siya ang akong mata, yan ang
value yang higit tidak itong maayong katagpanan tao. Kung nani diferensya ang atong pangdugo, uka, dan masakiton ang atong dalungan, diha makatagan ng value ang higit tidak itong ulit problema sa dalungan. Samot na makatagan ng value kung pananglitan maglisod na taong sulti kaya nagbababa ang atong bigla. Pero hindi mga butana, nadawat ako sa Diyos, grasya na makasulti pa kita o tarong, makadawog pa kita, nakakita pa kita o tarong, makalakaw pa kita o tarong. Pero ang dahil ng pangutanan ini, ako ba value nga grasya kini sa Diyos na atong ginawat matatag daw sa atong ginabuhi na angay pasalamatan ng Diyos na atong kini nasinati nga walay problema wala kita maglisod sa pagsulti sa pagdumog sa pagtanaw sa pagtanaw. Maayo ngayon ang Diyos sa iyong pagbuhat ng iyong tanan na atong nadawat sa atong kinabuhi. Nindot po siguro na matataglaw sa atong kinabuhi, atong i-recognize na kinikas sa Diyos. Kung angay lamang atong pasalamatan ng Diyos, inihangagan kita niya ini diha sa atong kinabuhi. Ang ating Ebanghelyo nag-isdot na ito sa pag-ayo ni Jesus na hindi mo amang o hindi mo umumon na iingon kung sa katao amang most probably bumulpot siya o kung bumulpot ka rin ang tao most probably nahimulpot siya amang. Eh, sa'yo man niya sa kuman niya pagsulti kung masulagunggan bisan gaman. Saan po niya pag-sulti o pagkalubo kuha ko sa iyo. This gift of speech. Apan gaano ni Jesus kini mo ang nagmasakiton. Iyang tingnan maabli ka, etan ka, be open. Kung bago ka sa ating Ebanghelyo na ayaw. Nakadubog na ang mga tao, nakasulti na ang mga tao. Kung ang mga tao na nagpalibot ni Jesus na nakasaksi ni Raymond, maayo ba yung pagkaan, maayo ba yung pagkakulat sa Diyos ang tanan. Tugod kay ang bungod, iyang ipalubog, ang amang iyang ipasulti. Be open. Dito po siguro atong tanaw ang grasya, ang gasa na ihatag sa Diyos sa mapanangitan ang gasa sa pangtulog. Ako ba ginigamit ng gasa paghimayag sa Diyos sa atong kinabuhi? Nadinig lamang dunlon kalimutan ang ating ipaminaw o maghabol ka naman sa sala kundi di ka makabutang iya sa Diyos na ating ipaminaw. Salamat sa Diyos na natin kalintin. Tugod kay sa akong pagsimba, akong itututan ng akong dalungan makadulog sa pulong sa Diyos diha sa mga pagbasa o diha sa Ebanghelyo. Hinamunta magpakadunayon kini. Hinamunta magmadasigol kita sa pagbuhat na muna iniinig. Salamat na nakakita rin atong itututan ang atong pananaw na makasudong sa Diyos diha sa Eucharistia na atong gawain diha sa pagpangalawa. Hinamunta magpakadunayon ng talika sa paghimo ini. Pagpadayan sa atong pagpasalamat sa Diyos sa grasya na iyong ihatag
Ini grasya na kita nakakita pa. Ang grasya na kita makatulong pa. Pinunta ang gasa sa pagsulti. Ako na kinigamiton sa pagdahil sa Diyos, sa pagsimba kaniya o pag-ibuma sa ating sikata. Dili ang tagiban natin kinigamiton sa pagpasakit sa Diyos. Dili ang natin kinigamiton sa pagpasakit sa ating sikata. Nabi tayo gilingon na usahay, masakit pa ang pulo ng magawa sa atong bangka kaysa buhat na ating buhat. Gilingon. Kaya ang mga pulong tutuman sa kasing-kasing sa tao. Bigyan ko siguro ng atong pagtanong ng atong kaugalingon kung nigamit na natin yung gift of speech aron madahil aron sa pagdahil sa Diyos. Ang luwas ba sa atong mga baba, mga pulong ba na makapahimuon sa Diyos? Baka mga pulong na makapasakit sa Diyos. Pinahagi sa mga batik na mga pulong na magdawa sa atong baba nandito sa ating isang katao. Dito na ating mag-review ng pahinungdong pilitan ako. Tungod kay ini mga butawan, they are very ordinary. Pero sa makalanhan ni gayon, makalimon kita. Nagkasa kayo sa Diyos kung angay gayon. Angay di ay nato kinigamiton sa pagdahil lamang kaniya o pagpahimuon sa Diyos. Ang atong ikaduhang pagbasa na tinudlo ikan sa sulat ni Santiago, nag-isgot meaning of not the physical blindness, but the spiritual blindness. Nga, pumunta na taong sa katao, na maayon gali o pamisti, atong tagdon. Pero ang tao gali na dili maayon pamisti, dili na ko siya tagdon. That's a form of the spiritual blindness. Nga atong hukuman panatong sa atong isikatao, sumanak sa iyang pamisti. This is the worst form of blindness. Mas puyo para siya sa physical blindness. Kaya maghatod na nato ngadto palayo sa Diyos, palayo sa iyong halihan. At tayo sa ating kinabuhi, posible na kanini ko ang form of blindness kung pagkabutang spiritual. Nidalita makahukom sa ating sikataw, sumalat sa iyang sura, sumalat sa iyang pagpapiste, sumalat sa iyang estado sa katilipan. Kung wala natin siya nag-awa kung saan nasa sunod sa iyong kasing-kasing o sa iyong kinabuhi. Kaya siguro ang pangayong nagkasa sa Diyos, Ginoo, tabangin ako na maayo, ako naging pagkabutang na ako, nadali ako makahukom sa akong sikatao, kung dali ako makapasakit sa akong sikatao. Kaya kung magpadayon ka ka ng klase ng lang. Klase ka lang. Maghatod ka ng kanaton sa kaalagutan. Diha palayo sa gitaringan sa Diyos. Kada siguro ang pangalayo ng grasya sa Diyos sa atong pagpadayon sa atong santos na isa. Kaya siguro ang pagpadayon ng pagpangayon sa Diyos sa atong pagpadayon sa pagsaulo sa ika-75 nga susumaran sa pagpaparokya na atong pagtatingin sa ulugon, pinaagi sa pagpangayon ng grasya sa Diyos na ayun kita sa atong pagkabuta spiritual. Aron dali kita makakita
uwan o sa panginahanglan sa ating sikatao. Sa ako biyang pagsaulog sa 75 years na kapistahan o sa pagpaparokya, para na ako, usa ka na, katibailan na ang Diyos iingon ka na tanan, be open. Ephatha. Nga naman, tugod kayo ang mga kalihukan na atong himuon na may kalimitan sa atong ika-75 sumaran sa pagpaparokya o sa kapistahan, magsugod man human sa kapistahan. Naunya tayo himuon ng mga pastoral program na may kalimitan sa atong kasaulugan sa 75 years. Maghinawag kita, mahimot na kita abuli sa atong kaugalingon na ako ini masupuntahan tungod kay naghatod kini ka nato sa pagkaayo sa atong pagka-espirituhanon na pagkabuta, pagkabuwol, pagkaama. Tungod niya ato kung ipadayon ang atong mga kaihukan, especially sa structural program na atong isugdanan sa atong parokya. Diin ang pagtukod sa atong kumbento, diin atong himuon ang reconstruction sa atong interior, diin atong padayon ang himuon na renovation sa atong simbahan. Dako ni nga taas atong hilawan. Pagsama sa ating Ebanghelyo, si Jesus piingon na be open, ephatha. Mahimong na kitang abli na makakita sa panginahanglan sa ating isikatao. Mahimong na kitang abli na makakita sa panginahanglan sa ating parokya. Unang hindi ko makalimot sa kiingon ni Archbishop during sa iyang mass, during sa iyang homily. Atong nagpadayunon ang pagtabang, bisan ginagmay ang pagkakangin. Timuogan ang pagpadayag sa atong pagkaabli sa grasya sa Diyos na iyong ihatag na natin. Matod pa sa Osaka Santos in the 5th and 6th century, si Pope Gregory the Great sa Kasantos, ang iyong interpretation sa mga Ebanghelyo na ating ibasa, na sa lihang di hikap ni Jesus ang bila o nadugan sa mga tao. Matod ba, iyan di-upwit ang talag sa usa ka tao. Ang talag, kundi puno niya ang pagtubo sa usa ka tao. Pinaagi sa balaan ug gasa sa Espiritu Santo. Pumuna niya na sinabi ang kaayunan sa Diyos. Ang hangin ini na iyang inikadayunon, diha sa iyang kinabuhi, pinagi sa iyang pagdahil sa Diyos, magsimba sa Diyos, o pagpasalamat sa Diyos. Kaya mautak ka na ang atong buhaton sa ating kinabuhi, especially kita, nag-iabli sa Diyos para maging instrumento na mapadayon pagsangyaw ang ibang Ebanghelyo. Mapadayon sa pagpamatik sa tanang katauhan ang mensahe sa Diyos. Umaw ka na itong pagayuon ng Santos ng Misa. Umaw ka na itong pagayuon ng grasya sa Diyos at daw sa ating pinabuhi. Kami na ang pagaliya sa atong mahal na patron, Senyor San Agustin. Pinawag ko. Palihog manindog at pagtimuon ang pagbago sa ating pagbago. Nagatuog kami sa usa ka Diyos, amahan ang mapagagawad sa kanan. Magbubuhat sa lahat ng isa ug sa tanang mga makita o hindi makita. Nagatuog kami sa usa ka Diyos. Si Jesucristo ang putuhan sa Diyos. Dianak sa mahal sa wala kaya Diyos, ikan sa Diyos, kamayan ikan sa kamayan. Matuod ba Diyos, ikan sa Diyos, mga buo. Dianak, inuwan sa kiniya sa mahal.
Pinaabot kaniya ng himo, tanan. Tugod ka nato mga tao alang sa aso kalbasan. Di ka na sa ikan sa dasa. Sa dalang sa Espiritu Santo, nahimo sa mga labas, di ka naman ng ulay na himong tao. Tungod ka natin ilang sa susunod sa pilahan. Nagano sila ang matay ko. Sa katulad ka na mga masas, aron natulungan na sa kanan. Sa kasasalan, kung nagaling ko sa tuwa sa mga, buhay sa mga mayaman, aron pagkukup sa maruhin sa mga nanay. Kung ang iyang tinarihan, wala katapusan. Ay natuwa kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang paghahalas sa kinabuhi. Nagagitan sa samahan ng sana, luman sa pahanan sana, gising pa sa mga, kung misulti inamin sa mga proteka, nagatuwa kami sa usapan. Santos Katoliko Apostoliko Kasimbahan, nagagilan kami sa usapan alam sa kapasayuan sa mga sala. Nagapaalo kami sa pagbabanho sa mga minatay, kung sa kinabuhi sa mga kapalibutan. Mga pag-ako sa katawan, sa atong pagsunod ng Kristo, kita nahimuyang mga libutan, hindi mo sa atong Ginoo, musang kita samahan, kay siya man ang atong dalampangan kung kalibon, kung moingon kita, amahan, di una kayo. Nga atong Santo Papa, Papa Francisco, mga obispo o mga pari, mapadayon maghatag o sanglitanan sa pagkatulungan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga kabos ng mga nasod, kanunay magsubay sa lubutan sa Dios. Diha sa ilang pagpalitan, tinusbawan sa kinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga masakiton na natakdan ng COVID-19, makabato na o hingpit na kaayuhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton, o banghurko sa katiliban, makabaton kanunay o grasya sa paglabutay, o nga mapanaligdan sila, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan, nga kalihukan, ilagi na ang parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo o paglaom, isip mga binyagan, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang sulugon sa Dios, Teopilo Kamungod Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga sila ang milatas na gikan niining kinabuhian, magsadya o maglipay hangtod sa kahangturan, dito sa langit, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan sa tanang paalam, sa katingalahan paagi, gimugna mo kami, kung sa mas nahimulungan paagi, dudukos mo kami. Doon ka ang mag-ampo sa iyong katawhan. Itugod ang among pangatihan niyo sumala sa iyong kabubuton. Pinangin Kristo ang Ginoo. Amen.